So ato mi karon sa munisipyo kay mag-unsa ka lubi? Magparehistros kumilik. Oh, magparehistros kumilik. Yes, so maato mi kay magparehistro si Love Jess kay wala pa na siya marehistro niya. Ang edad ani 24. 24 niya wala pa siya marehistro kay busy sa mga niaging katuigan. Yeah. Kuyog na taron si Sister Joanna. Oh, Power Ranger. Anya ato mi ato unahan kay magpahatod miss motor. Ay, hatod tas motor. So update lang atong unahan mga kalablab ha. Bye usa kay naay pandan diri oh. Oh. Pandan. Yay. Oh. Magparehistro ta kay para makabutar tas tong mga pre. Kung mga kumpare, agi rame. Okay. Magparehistro pa mi pre. Ato mga kumpare mga kalablab oh. Tara mga kalablab at muhatod na to. Si Jude. Yay. Jude. Mana muatod na mo. Ako naman ay tricycle sa bukid oh. Yeah. Why driver? Kari ang dapat sa sakto kita. Yeah. Welcome to Talayong Barangay. Barangay Talayong, Badyan, Cebu. Yeah. San ata diri sa ilahang road niyan. Hindot kay mga view. Ang ilahang road yan. Road. Why gonna be so rude? Munay mo hatod na mo niya. Tulo mi kabog. Yeah. Kalma ra kani maghatod. Di kasya. Ha? Di kasya. Di kasya ang tulo? Bala, yatod lang miya. Patod lang miya nimo. Nya, hanto na ta. Let's go. Let's go. Adto na mi makalablab. Oh. Yes, mga kalablab. So, adto na tayo. Hatod me ni Brother Judy. Ay, lablab ni Sister Joanna. Yeah, makasya kata anak, no? May ko na. Driver plus Love Jess, Joanna, og ako. So, mangita tag paagi nga masakto ta ani. Yata na. Yatod ta. Alay, sakay. Sakay. Tara na. Kaya ni mo. Good. Tara. Alay na. Kaya. Rock and roll. Pasanon mo. Gi, una. Gi, una. Una si Love Jess kay. Sige na. Sige na. Go. Sige na. Oh, kasya ra ni. Okay. Na jud. Sige na. Brum brum brum. Pepe. Iyatod na mini di ba? Iyatod. Tara. Iyatod mini Jude adtos munisipyo. Arong po. Fair. Di naman ta maitsakto. So iyatod ta niya nga unsa man ni tawag ani? Posting challenge. Pusing challenge. Okay. Gunit lube. Gunit. Sakay po dali. Pipit. Pipip. Diba? Nakasakay namin ito lang. Ay. Hoy, muna yung paano. Nakasakay ka na. Asan ni taman? Tutog ginis. Nay, makagi na sa mga itagruan. Ay, kasagay. Break. Break sa takay. Tugot. Oh, okay, go. Oh, so stop na ta. Stop na. Asa na ta dapit? Kaya natas ikaduhang sitio. Abot na. Mundi rin na, abot na tabi Dili ra sitio. ta? Oh. So abot na may makalabla. Salamat kayo. Jud na sa paghatod namo ha. Naigo gid man nimong motor. Ha? Ya. Ana ra na diskarte para maigo sad mo tanan. So na ta diri mga kalablab sa munisipyo nag-fill up na si Love Jess. Si Love Jess naman lang wala ma-register man naman ko. Kaya nakalablab. Okay. Fill up. Yes. Form. Gawas na Miss Munisipyo.
Mana may makalablab. Yeah! Mana may napatrigyapan ni Dres Municipio. Mana may tanan. Thank you, Lord. It's 5:50 something, and I feel so empty inside. The sun is going down, the sky is turning red.